Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa WAD Mindanao. Konsehal sa Hagonoy, Davao del Sur, nakalingkawas human gisulayan matud pa og pusil. Pipila ka lugar sa El Salvador City sa Misamis Oriental, gibaha, tuburan spring, temporaryong gisirado sa publiko human nalakip sa gibaha. Kapin 5,000 ka estudyante sa Cagayan de Oro City Central School nagbalik eskwela na. Problema sa kakulangon sa classrooms, misugat sa mga estudyante. Senator judges, angayan matud pang saligan sumala ni Vice President Sara Duterte. Kung dunay ipa-inhibit, dapat daw tanan, paborman o kontra kaniya. Visa-free privilege alang sa mga Pinoy nga moadto sa Taiwan, gilugwayan hangtod sa July 31, 2026.